Ay, uy, kamas mo ko, tulog. Ay, pagkalimot sa buntag, walay saba, walay maningilog utang. Walay maningilog utang sa kuha, walay mang, walay sige, ayo. Ay. Sa to si Berta, kadugay mo mataan. Ganina, matugi ba? Ga, pitok-pitok ang mata. Atong gibangon. Parang lang yun ka. Buntag pa sa'yo, do ay kinabakod. Ay! Uy, Berta! Bangon na diya! Ganina ka naman! Pakibata! Samok ba na ni nanay, uy? Ay, na, sige, si buntag pa sa'yo, sige na, magsinggita. Lupi po maling utang. Ibuok barangay, may makadungog. Lagi, mabalangon ako! Ay, ang animal, mapay pukaw, mapay masuko ng piste. Dugso ko naman imong naong karong aning silid ang gawiran. Ay, wala ka di, sige, hida-hida. Lagi, uy, bangon ako. Suko, tiguwangan ni. Gas, ang bakbak, mo, malit, buntag pa sa'yo, sige, pitak. Ayun, siguro na si Berta kay karon nakabalik na. Di na ko siguro ni bayaran mo. Para ba tawag tao? Kaya alam siya mga utang. Ayo. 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 Ito na po doon. Wa na pa yung tubag atong yagi diri ko. Wa gyapon mo tubag karon wala na pa yung tubag. Ayo. Kuy, nanatulog ayo. Murag si Berto na gid pud ni. Eh, abo na ako. Maayo kong buntag karon. Akong gibalik na siya. Sa uli sige ayo ganina man sige ayo wala man abri. Ayo. Buntag kasi na nga ayo. Oy Berta, abri na lang Berta na Berta kay naghukad ko diri. Mamahaw ta. Ikaw sige utang bako diya. Abri na dayo diya. Kinsa man sige ayo ganina naman ang may mo tubaga. Ang na, abrihan na ako ng pertana. Atay, nakadungog si mama ni Gayo. Mabuti nagikuha ni kami. Sabi ko kay si Berto sa'yo pa sa buntag siya balik. Berto, may buntag. Saan na? Sa may tuyo na to. Maningin na po ka. May buntag po, madam. Ay, kay gawas ka, mabalik ka po ko diri kay. Maningin na po ko sa imong utang. Unsay ato ka karon na malay ba kag sanina. Sa kan si imong bantayan ako pang sanina nga balik. Ulat diha kay bayaran ta ka. Eh, siyempre, magulat ko diri madam nga mabayad na ka. Okay. Ni kalibang na to ni imong utang sa kuang kwarta gipalit na to nimo kung ano sa unsa. Kaya karon di pa ka mabayad, ulatan tayo ka dire. Kumawa dire. Oh, na akong utang. Oh. Mura na ko sa akong gibayad. 20 pesos na lang ba? Sige, balik-balik dire. 20 ra di mo utang madam nga. Ano mo, tapong ko pila tayo mo utang. 20 pesos na rin ito. 5 pesos, balik-balik dire. Hindi ako mapautang yung sir. Eh, ulit ako. Salamat.